wala siya mamatay. Ang ayan siyang pagadayo, ang ayan siyang bugyawan, ang ayan siyang pagkasayawan. Kay atong Diyos buhi kaayo, tungod sa iyang gugma niluwas taniya. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Ambak sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Tuyo sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Bukabyot ko sa iyang presensya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang atong Diyos buhi kaayo, wala siya mamatay. Ang ayan siyang pagadayo, ang ayan siyang bugyawan, ang ayan siyang pagkasayawan. Kay atong Diyos buhi kaayo, tungod sa iyang gugma giluwas taniya. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Ambak sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Tuyo sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Bukabyot ko sa iyang presensya. Ambak sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Tuyo sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Bukabyot ko sa iyong presensya. Nakapit ka
Hello. Okay. Paabot nimo kanamo. Ang imong pulong puno sa kinabuhi ug kini nagahatag kanamog kusog nga makapadayon kami nga sinangkapan nga dili kami ianod sa nagkadaiyang problema sa kinabuhi. Salamat sa imong pag-uban ug salamat sa kalayo sa balang Espiritu Santo nga kami magapadayon ini nga adlaw. Walay lain ngalan ang among gisimba ug among gibayaw. Kinasayod kami nga kini nga ngalan mo'y labing labaw sa tanan nga pangalan. Mao nga magapadayon kami sa ngalan ni Kristo nga among Dios. Amen. Magapahiguna. Praise God. Hallelujah. Hangtod karon nagapadayon ang mga kasamok sa sidlakang bahin. Okay, o kamo nga naay mga internet, makita ninyo unsa ka grabe ang kainit sa ilang panag-away. Apan kanato magpasalamat kita ug nasayod kita na kita nga gitawag sa Dios. Wala kita niya giluwas aron kita moambit sa daghang kasakitan. Kundili gitawag ug giluwas kita aron magkaambit sa iyahang gugma. Praise the Lord. Kasagaran ang mga tao magahuna-huna unsay sinugdanan sa mga kasamok sa Israel o sa Palestinians. Okay. O ang Israel mo'y nahimo na ang tanang mga nasod mutanaw sa mga panghitabo. Tungod kay nakita naman nato na sa milabay nga mga linibong nga mga katuigan ang Israel gisaaran sa Dios nga dili gayud niya pasagdan. Bisan pa unsa kadato sa mga nasod karon, mulingi gyud sila sa Israel. Ngano? Tungod kay dili malilong ang tanang buhat sa Dios ug ang tanang saad sa Ginoo nagapanghitabo na. Okay. Mao nga karubong taga hisgutan nato kining pagkapinili. Magpasalamat kita. Mga pinili gayud kita sa Ginoo. Atong ablihan ang atong mga Biblia sa 1 Thessalonians chapter 1. Pasalamat kita nga gipili kita sa Ginoo. O gawas nga gipili, gitawag kita. Okay, niining atong mga panahon karon, praise the Lord. Ang tawag sa Ginoo, tanan na gayud ang iyang gitawag. Apan subo palandungon kay dili man gayud tanan mutagad. Mao nang giingon niya sa Matthew chapter 14, many are called but few are chosen. Sa 1 Thessalonians chapter 1 verse 1, to the church of the Thessalonian, naipulong diha church. Ang budi pasabot ni ining giingon church means a called out people. Mga tao nga gitawag. Praise the Lord. Og dinhi makita nato sa nagkadaiyang mga bersikulo
Sama niining John chapter 17 verse 2. Unya mulukso sa 6 verse 6. Unya mulukso sa verse 9. Dayon sa verse 11 and 12, mulukso dayon sa verse 24. Atong tanahon, John chapter 17. Okay? Dinhi sa chapter 17, verse 2. Nagaingon siya dinhi, for you granted him authority over all people that he might give eternal life to all those who had been given him. Si Jesus mismo nagasampit sa amahan. Niingon siya dinhi sa verse 1, Father. Verse 1. The time has come. Moabot gyud ang mga panahon, glorify your Son, nga himayaon ang imong anak, that your Son may glorify you. Ingon ngang imong anak mo himaya kanimo. For you granted him authority over all people, that he might give eternal life. Nga ang tanang tao makadawat sa giingon eternal life to all those who had given me, sa tanan nga imong gihatag nganhi kanako. Okay. So dinhi makita nato na kining atong pagkapinili o pagkatinawag, magpasalamat ta. Dili lang gipili, dili lang gitawag, apan gihatagan pagayod kita kaniya. Og mga tinagong mga butang nga dili gani masabtan nila. Kining kasamo karon sa Israel. Ang ubang mga nasod nagtan-aw ra sa mga kasamok, apan kita do na kita gibasihan nga mga gisaad sa Ginoo. Na kining gubat, praise the Lord. Okay. First World War, Second World War. Okay. Matag nasod, dunay mga training, the game of war. Matag nasod. Bisan ako sa ROTC, nagmarcha-marcha mi. Gikan sa high school PMT, pato sa una. Pag-college ROTC. Matag nasod, kung imong ablihan ang inyong mga internet, tan-awon ninyo, matag nasod. Praise the Lord. Doon na mga preparasyon. Game of war. Kining ikatulong gubat. Praise the Lord. Hallelujah. The Third World War. Kamo nga nakakita sa internet, muharag labaw pa sa Pasko. Maayo patong Pasko kay mubutura nga makita nato. Pero sa ila sa Israel, praise the Lord, every seconds, sunod-sunod makaingon ka kung makakita ka, wa na. Pero tungod kay ang Ginoo naaman dapig sa iyang katawhan, kita usab mag-ampo punta para sa ila. We are always on the side na kita kanunay sa ilang bahin sa Israel. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo, I will bless those who bless you, and I will curse. Di ba nasa Genesis chapter 12, iyon siya panalanginan kung kadtong mo panalangin kaninyo. Okay, tanaw na to ang chapter 12, Genesis. Verse 3. I will bless those who bless you,
And whoever curses you, I will curse. Okay. So mao na ang iyang saad. So dili nato kalimtan ang mga pag-ampo diha kanila. Pero kanila nga wala gayud sila makadawat ni ining giyon kaluwasan, malisod. Praise the Lord. Malisod kaayo alang kanila. Wala ni magmatter sa unsa nga relihiyon ikaw. Importante na si Kristo sa kinabuhi nimo. Wala na lain pa. Nag-ingon siya, kung wala ako, wala gayod kamoy mahimo. So dinhi makita nato kining kaluwasan, praise the Lord. Nagsugod kini diha gayod sa atong langit nung amahan. Salvation begins with God. Gikan sa sinugdanan, praise the Lord. Mao tong prayer ni Jesus Christ sa John chapter 17. Nag-ingon siya, Father, the time has come, verse 1. Glorify your Son, that your Son may glorify you. Himayaon nimo ang imong anak ug ang anak mo himaya usab kanimo. Verse